makontinto ang magtiayong Cruz ug Lovilla Magwad sa desisyon sa korte nga 31 ka tuig lang mapreso si Christine, ang batanon nga brutal nga mipatay sa ilang duha ka mga anak. Ang desisyon sa duha ka kasong murder na sentensyahan og maximum nga 31 anyos ug dili kini pwedeng hatagan og parole and pardon. Samtang ang kauban ni Christine nga atong ngannanog Emilio mapriso sulod sa 29 ka tuig ug posible kining hatagan og parole and pardon. Kini tungod kay daghan kanato ang nagtuo nga kinahanglan nga life imprisonment o mapriso sa tibok nilang kinabuhi ang mga akusado o sentensyado tungod sa brutal nga kamatayon sa mag-igsuong Crisel Gwen o Crisville Luis Magwan. Daghan ka na to ang nagtuo nga kulang pa ang gihatag nga sentensya ni Judge Alexander X. Bituya sa Regional Trial Court sa Cabacan, North Cotabato. Akong gipangutana si Regional Director sa Commission on Human Rights kagahapon ug akong gipangutana unsa ba ang nakalatid sa Juvenile Justice Welfare Act of 2006 nga nakasulat sa Republic Act 9344. Matud ni CHR Regional Director Attorney Junit Rose Baroquillo, kompleto ang balaod alang sa mga bata nga nakasala o sa mga bata nga mga biktima. Iyang gipunting ang Republic Act 9344 o gawas niini duna pay gisunod ang Pilipinas nga balaod nga anaan nakapatik sa United Nations Committee on the Rights of the Child kung diin may pirma ang Republika sa Pilipinas. Sa mga nahisgutang balaod, walay nakasulat nga pwede mapreso ang usa ka bata o CICL sa tibuok niyang kinabuhi. Sa duha ka balaod, giklaro nga ang mga bata nga nakasala ibutang sa pasilidad ug dinhi sa Pilipinas kini gitawag nga bahay pag-asa. Ug didto tudluan ang mga bata og maayong pamatasan. Didto hulmahon ang ilang pagkatao nga mamahimong maayong individual sa usa ka sosyedad. Mato ni Attorney Junit Rose Baroquillo, the Commission on Human Rights will always stand its ground in protecting the rights of the children, they being vulnerable. The current law, the JJD, Juvenile Justice Welfare Act of 2004, what the CHR looks in when the CHR looks into that law, what we're trying to see and convey to the people is that this law actually protects the children, the vulnerable sector and the children. But what we lack right now is the proper implementation of this law, because the law in itself provides for proceedings that will actually make these children who are in conflict with the law answerable or be responsible to what they do. So this law does not really say that they are no longer responsible. They can do whatever that they want, no? This law instead provides a different proceedings for them. Instead of putting them directly together with the adult offenders in jail, they have a different proceedings. We have what we call the intervention or the diversion proceedings. So hindi ibig sabihin yan wala nang responsibility or sasagutin yung mga kabataang may nagawang mali. They just undergo differently, different proceedings like intervention or diversion. If it's properly implemented, say for example, recapacitate the LGUs or the social workers on how to undergo or to go about the intervention and diversion, or that we provide more bahay pag-asas, where we can place these children offenders or the children in conflict with the law, more or less we will be able to address yung mga sinasabi nilang kakulangan ng gobyerno in terms of protecting the children. aduna na kunoy balaod sama sa Republic Act 7610 ug sa Revised Penal Code nga naghamtang og silot sa mga bata nga nakasala kun CICL nga gikonsiderang vulnerable kun huyang og kulang. Number one, of course, will be, again, more bahay pag-asa, no? Pangalawa, siguro is, of course, we have to go to the grassroots na rin, no? Kasi children being, sinasabi nating pag-asa ng ating bayan, they should be brought up properly. So, within the household, so family orientation din yan. And then, with the help also of our LGUs, maybe they could come up programs that will be good for the children. So, they will be able to contribute to the community in a proper way at hindi sila maging mapunta sa masamang landas. Ano? So,
It's more on, again, the proper implementation of our current law, the Juvenile Justice Welfare Act. Wala tayong dapat i-repeal. Wala dapat amendment para. For now, right now, ma'am, kasi ang nakikita namin sa CHR, the law itself is already good eh. We just But needed to the implement it implementation properly. Meron lang tayong mga kakulangan. Kasi kahit sa amin sa Region 11, although we have existing BPAs na, we still find it kulang pa din eh. Kasi may mga bata pa din na walang mapaglagyan, no? Kasi kulang yung mga facilities. Even sometimes we get to have children in police stations na kasi paminsan walang mapaglalagyan kasi puno na yung mga bahay pag-asa. So, kasi the more you put them in other places na hindi para sa kanila, medyo mas matututo sila ng mga iba pang mga masamang bagay. So, kailangan dun silang ilagay sa isang lugar na para sa kanila. Yung environment is good for children at hindi sila may impluwensyahan more na gumawa ng mga iba pang mga masasamang bagay. Ang gikinahanglan lang mao ang insaktong implementasyon sa Juvenile Justice Welfare Act. Subay sa balaod ang mga minor de edad kung ang mga children in conflict with the law kon CICL nga nasintensyahan ibutang sa bahay pag-asa o ibutang lang sa prisuhan pag-abot sa edad nga hamtong na sila. Apan, tungod kay walay klarong implementasyon sa gitakda sa balaod, maong nagkabuang ang mga agrabyado ug walay padulngan sa ilang pagbangutan. Dinhi sa Rehiyon 11, kon Davao Region, sa Davao City, Davao del Norte, Davao Oriental ug Davao de Oro pa lang ang adunay bahay pag-asa. Ug daghan pa kayong munisipyo ug syudad sa Pilipinas nga wala niini. Kung atong sabton, dako og papel ang lokal nga panggamhanan aron tagaan og unod ang balaod. Ug dako pa og pondo nga gikinahanglan aron makatukod og mga bahay pag-asa aron makatraining ang mga tawo nga angayang mutudlo sa mga bata nga nasaag. Gawas ni ana, kinahanglan pang iplastar sa mga lokal nga panggamhanan ang ilang mga plano unsa bagayod ang ilang gustong mahitabo sa mga bata sa ilang munisipyo o sa ilang mga syudad. Kay kung dili maplastar ang mga plano, kung dili maimplementar pag-ayo ang balaod, magpadayon nga magsinggit ang katawhan nga uhaw sa hustisya o gusto na og kaangayan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!